As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang handumanan or pista sa duha ka mga martyrs, si San Cornelio, Santo Papa ug martir, si San Cipriano, obispo ug martir. Gidungan ni sila kay sa pagka-Santo Papa ni Pope Cornelius, nakaatubang siya mga sismatikos, buot mo guba sa simbahan, ang sa relasyon sa simbahan, ang iyang nahimong partner sa pagsulbad mao si San Cipriano o sa kaobispo. 253 AD na martir ni si San Cornelius, duhara ni siya katuig sa iyang pagka Santo Papa. Bot pilay edad ato niya kay may edad sa pagkatao, pero kini si San Cipriano na tao ni sa tuig 210 na martir po siya pagka 258. So mga 48 years old na ni si San Cipriano. Apa nakabot na nila ang kalig-on sa pagtuo. Bisan kani si San Cipriano usa ni kapagano nga na-convert pagka-Katoliko. Atong iampo ang conversion of sinners, conversion of hardened sinners sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa atong mga leaders sa katilingban, sa simbahan o sa gobyerno nga maminaw o mosunod na unta ni Kristo aron makabot nato ang tinuod nga kalinaw o kahusay sa atong katilingban. Ug ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa kalig-on sa pagtuo nga makasugakod sa mga pagsulay nining kalibutan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag alang sa imong katawhan si San Cornelio o si San Cipriano nga mga makugihong magbalantay og bantugang mga martir. Itugot nga pinaagi sa ilang pagampo, malig-on og magmakanunayon unta kami sa pagtuo og makatampo kami pag-ayo sa kahiusa sa simbahan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Niining musunod nga mga panghimangno
dili ko kamo daygon, kay kadaot lamang ang nahimo sa inyong panagtigom. Una sa tanan, gibalitaan ako nga nagkabahin-bahin kamo sa inyong panagtigom, ingon nga simbahan, ug nagtuo ako nga may pagkatinuod kini. Hinuon maayo nga nagkabahin-bahin kamo aron makita kinsa gayud ang matuod nga Kristohanon. Inigtigom ninyo ang inyong tuyo, dili mao ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo, kay mag-iya-iya man kamo pagpangaon, busa ang uban dili mga busog, samtang ang uban usab mga hubog. Wala ba kamoy kaugalingong balay diin makakaon o makainom kamo? O palabihon ba ninyo ang pagpakaulaw sa simbahan sa Dios o sa mga kabus? Unsa may buot ninyo nga inyong isulti, may tungod niini. Daygon ko ba kamo? Dili gayud. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian, mikuha sa pan, unya nagpasalamat siya sa Dios, o gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhatan kini aron sa paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo nining pan, ug sa matag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mga igsuon, inigtigom ninyo aron pagkaon sa panihapon sa Ginoo, paghinulatay kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usab. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usab. Sakripisyo o halad, wala ka mo buot. Apan mga dunggan nga inablihan, alang sa pagsugot gihatag mo kanako. Mga hinurot og sunog o mga halad, bayad sa sala wala ka mangita. Unya mingon ako, ani ami anhi ako. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usab. Diha sa linukot nga basahon, gibutan alang kanako. Ang pagbuhat sa imong kabubuton, o Diyos ko, maoy akong kalipay, ug ang imong balaod
ani asulod sa akong kasing-kasing. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usab. Gipahibalo ko ang imong katarong, diya sa bagang pondok sa katawhan. Wala na ko pugni ang akong mga ngabil, sumala sa imong hibaluan, O Ginoo. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usab. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makasulti niining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga gimahal niya pag-ayo og masakiton og himatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus, nagsugo siyag mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa paghangyo kaniya nga moadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Hesus og nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, kining tawhana angay gayod nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod og nagtukod pagani siya sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Hesus og pag-ingon, Sir, ayaw na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ni giisip ko nga ang akong kaugalingon nga takos muduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon o mamaayo siya. Ako usab ubos sa gahom sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kon suguon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, moadto siya. Kon suguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. Og kon suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mobuhat siya. Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya miatubang siya sa og miingon sa mga tao nga mikuyog kaniya, wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel. Namalik
sa balay sa opisyal ang mga sinugo ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mobalik siya pag-usab. Unsaon man ni paghimo nga murag wa parabay siguro kanus ang mobalik ang Ginoo. Ang una gyung paagi niini nga isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mobalik siya pag-usab, mao ang atong desisyon nga kitang nagtuos Ginoo andam sad magpakamatay para sa Ginoo. Kanabang di na ta mahadlok nga mamatay tungod kay ang atong Ginoo nga gisangyaw nagpakamatay man para nato. Sige, lingiyay mong tupad ing naandam na kang magpakamatay para nako. Ana, muna ang atong mga gisaulog karon si San Cornelio o si San Cipriano, ila yung gipakita early years sa atong simbahan, mga 250 AD. Nagpakita gid sila nga ang ilang pagtuos Ginoo buhi, nga ang pagtuo nga ilang gibatunan tinuod nya giunsa man nila, wa gid sila magpaling-paling bisan pag naanas ba sa kamatayon. Ug mao ni ang unang paagi nga masangyaw nato ang kamatayon, ang makaluwas nga kamatayon ni Hesus. Ikaduha nga paagi, matud pa ni San Pablo, maghimo gani mo sa inyong panagtigom aron pagpangaon, kay mao man to ilang unang pamaagi aning gitawag natog Eucharistia. Kinahanglan di mo mag-iyahay, magdungan, pagdungan mo og pagpangaon. Pasabot, dili ta mamintaha sa uban. Ato gyung hunahunaon nga kun unsay atong gikaon, ilasang gikaon. Dinhi bitas atong parokya kaning og natay dagko nga events, labi na og mo sobra na tas mga 300, 500 katao, ato dayon nang himuon kanang pack meals, kang pack meal ba, pack nga meal, dili ta mo butang og buffet nga naman tungod kay ang katong unang nilinya sa buffet table, mora to'y makakuha og daghan, pero kantong naawahi, managinot na las lamas. Lamas ba? Yan, magsigig lantaw-lantaw atong ubang nakakaon. Daghan man tong iya dito, napamantoy sa tawagan ng mga hamonada, mga humba, mga litson. Ako diri, lamas naman lang ni. Ya, ang uban pa gyud, mahuma nagkaon, mahuma na sila kaon, tuwa pa in taong uban, naglinya pa. Pero ang uban, wala na, nanguli na, ana na ba, nang nutpick na, niya, sige nagpanugab. Pero ang uban, kutoy pang tiyan, unang di kay kuan kaning buffet. Ang ako gusto, kanang inig-distribute yun, manglingkod ng mga tao, distributa na to, appeal sa mga pari, kaon tagdungan. Kay matod pa ni San Pablo, basta katilingbanon gani nga pagpangaon sama aning misa, dili ta maghunahuna nga ako ra gyoy mabusog, ako ra gyoy mahubog, kung dili atong hunahunaon nga kini mauni ang pagpakita sa atong gugmas Ginoo nga kita usaratan niya kalawas, usara kalawas niya mag-inambitay ta. Nya maanad ta ning kinaiyaha, dili na sad ta mamintaha
didto sa atong katilingban. Kamao na sad tang mo apod-apod, kamao tang mo paambit sa atong mga nadawat nga maayong grasya ngadto sa atong mga silingan. Dili ta ka-afford ba nga kita rin nagtayhad-tayhad sa atong balay, nga nindot kay tagbalay, pero ang ato ding silingan, gilunupan nas tubig. Nisod na ang uwan, kay wa na sila'y klarong atop, wa na'y klarong bungbong. May kitang kaon sa atong balay, nagsobra ang pagkaon, ipanglabay pagani, kay nangapanos na, ang ato ding silingan naghuwat in taon sa atong linabay kay ilasang kabkabon ang mga panos o mga bukog nga atong linabay ilang kanon. Dako kay tagtulubagon anas Ginoo labi na gyud kita mga Katoliko. Muna mapakita nato nga si Kristo nagpakamatay para ta maluwas basta makigunong ta, makigsaw ta sa atong mga silingan. Sige, lingay mong tupad na sugod karon di na kumukaon basta di ka mudungag kaon. Ano? Dota. Daghan na baro mga anak din amudungag kaon sa mga ginikanan, magsige na lag tubang anang computer o TV. Daghan sa mga asawa di na mudungag kaon sa bana, ang bana sa di na sad mudungag kaon sa asawa. Iyahay na lang. Naay usa ka kusina pero lain-lain naglamisa. Igo ra mo kuha dito pagkaon, do na siya lamisa sa iyang kwarto, lamisa dito sala, lamisa dito skilid. Congratulations ninyo kasigi pagdungag kaon. Unya ang ikatulo nga paagi aron ta makapakita sa kamatayon ni Kristo kinig yung pagpaubos. Kana bang mosugot tag mahimong sulugoon. Mao na ang kining ato dinhing gitawag og official, Romanhong official, Roman officer, authority ni sila panahon ni Kristo. Pero niingon siya, dili ko takos nga mudawat nimo kay dili man siya Hudiyo. Dili ko takos, usa ko ka Romano. Kaaway ko sa mga Hudiyo, pero sa iyang kasing-kasing nitabang siya sa mga Hudiyo. Muna nga kuan siya kanang gidaig sa mga Hudiyo og nihangyo silang Kristo nga tabangin ni kay bisan tuod og Roman officer ni siya nagpangga ni sa atong mga katawhan. Pero siya mismo nga gi-honor sa mga Hudiyo niingon pagyud, dili ko takos Lord, sugua lang ko unsay akong buhaton kay matuman ra gid na. Ningon des Jesus, wa ko kakitag pagtuo nga sama niini. Pasabot kita nga manimba, kita nga nagsigig sunod aning ebanghelyo sa misa, labi na gyud ko pari, mga obispo, mga sakristan, mga lectors, mga choir, kanang aktibo sa simbahan. Kita gid unta mo'y maguna niining pagkamapaubsanon. Kana bang musugot ta nga mahimong sulugoon? Kana bang maghuna-huna ta nga kita maoy makahatag og sulbad sa ilang mga kinahanglan? Mao ni ang Roman officer, ang una giniyang gitan-aw unsaon pagtabang ang iyang sulugoon. Imagine ha, sulugoon niya pero siya maoy naningkamot aron nga magpasugo sa Ginoo aron maayo iyang sulugoon. Igo gyud kaayo sa gitudlo ni Kristo nga niingon, kinsa tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglan mahimong ulipon ug alagad sa tanan. So ang pagtuo di ay nga dako kayo, mag-agad gid ni sa atong pagpaalagad. Hige, kamong mga asawa og mga bana, tistingi ko no ninyo, ayaw na gid mo pag sinuguay, ayaw na gid mo panogo, pagsige na lang mo alagad. Kamong mga ginikanan, ayaw na mo panogo sa inyong mga anak, alagari inyong mga anak. Nya mo na isulti nila nga nindot gyud nang mga lagad ta. Ayaw na pagsigsugo. Do it by example. Tanawa, di ba kanang inyong mga anak
Di na nimo sugoon pero mutan-aw sa na sa imong gikinahanglan iya sa kang alagaran. Nya nindot kay atong feeling kana bitang mualagad nato ang tao bisag wa nato sugua kaysa kanang mutuman siya sa atong sugo tungod kay mi nanugo ta or masuko na ta. Na usahay din ni ako mga staff sa parokya. Inigabot na ako buutan kayo. May jud kay silang mo trabaho ana. Mga kugihan kay istanan, way tabi-tabi, kayo nindot ba tanawon? Pero nayo usahay masakpan ako pastan di ay nagsigi raman daig tabi di ay nya nig humanda yun igabot ikakita na nako mura daig mga butarong dayon ba kamay gid ninyong ipangmosmos nako sus nangakuan ra gid ni nako sila nangahadlok ra gid ba ngahadlok o nang di kayo ko epektibo tingali nga pagka-leader kay ang akong mga uban ako din tanan no uban ako mga staff din ako ra may bantayan inig lakaw na nako relax naman kay sila igabot na ako tang singota lagi sig trabaho gyud mana di ta ingon ana ha atong tan-awon gyud nga kita nagtrabaho dili tungod kay gusto tang daygon di ta gusto nga mapanis kung dili nahigugma ta sa Ginoo nga atong amo og nahigugma ta sa iyang gihigugma nga mao ang atong isig katao hangtod ta mga matay. Pagampo sa katawhan mga igsoon uban ang pagtuo nga sama kalig-on sa pagtuo sa mga martir ug sa Romanhong opisyal marsaligon kitang mudangop sa Ginoo sa atong pag-ingon. Ginoo panalangini kami. Ginoo panalangini kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan mudawat sa tanang katawhan mga matuuhon man o dili magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga sila nga nagdumala sa pangagamhanan mutagad sa matag tawo uban sa hustisya ug kaangayan magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga makakaton kita sa pagsabot ug sa pagdawat kanila nga lahi sa atong gituuhan, kaliwatan ug gigikanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga idaran, mga nagmingaw ug mga masakiton, makadawat og kahupayan sa Dios nung gugma diha sa ilang mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga diha ni Kristo ang among mga kaigsuonang mihalina, makadangat ngadto sa gingharian sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Amahan, masaligon kami nga imong dunggon kining amo mga pangamuyo kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo sa pangama nila ni San Cornelio ug San Cipriano imong mga martir pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O
maigsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa tibuok kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang gihalad sa imong katawhan tungod sa mga kasakit sa imong mga martir ang nakapalig-on kang San Cornelio ug San Cipriano diha sa ilang pagpasakit, makatabang usab unta kanamo sa pagka makanunayon diha sa mga pagsalig. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir si San Cornelio ug San Cipriano sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan ang anak sa mga langit, pagkay ko ng imong alam, muamot ka na ang imong kingharian, matuman ang imong pagmul, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanguna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, ginunualuwasan kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo.
Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi niining mga sakramento nga among gikalawat, liguna kami sa imong espiritu aron makasaksi kami sa kamatuuran sa ebanghelyo tungod sa panig-ingnan sa imong mga martir nga sila si San Cornelio ug si San Cipriano. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang healing power of Jesus. Nya mulihok rani kon kitang tanan mahimo na sang mga sulugoon sama sad sa gibuhat sa mga sa Romanong opisyal ug sa mga martyrs. So ang sugo ros Ginoo nato nga mamalitag slots. Wala pa ko'y update pero padayon tagpalit ha. Salamat nga dako-dako na taghalin sa atong SBF DAG tag 500 pesos para ni sa atong kumbinto niya ngato sang CTUMM para sa atong pagpanghatag og mga bugas ngadto sa atong mga labing minus mga 3,000 ka mga pamilya sugod karong buwan sa Oktubre niya pagpanghimo sa nato niya balay sugod sa buwan sa Nobyembre, mga 61 sa nakabalay ang atong target na himoon. So, pamalit mo sa CTUMM, 100 pesos rani siya, niya naasad siya ay 61 slot challenge. Niya padayon sad mo o sunod sa atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod,
Gawas nga maka-income tani, pinaagi sa inyong pag-share, pag-like, makahatag ta sa ato mga charitable expenses, additional budget, makatabang pagyud mo nga malikay mo sa mga scammers. So tanawa kanunay ang atong mga gitawag na tog official information. Makita ni inig online mass nato niya kanang inigkanta sa offertory song o sa final song during sa atong online mass. Ana nyo makita ang iyang kuan official nato nga mga numbers, accounts o persons. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba